Hello guys, mayong hapon, good afternoon, good evening, good morning. Di ako karon sa Garcia Hernandez West Canayaon. Dire sa Pantalan sa PMEC. Manage ang view. Ano siya guys? Ya, ano manage siya. Beautiful. PMEC. Duta sa dagat ay. Buyag. Wow. Eternity later. Mauday. Hello mga ka-doors, mayong hapon. Di ako sa balay ni Tay Orhe Madilo, diri sa West Canayaon, Garcia Hernandez Bohol. Piskan madigview ani. Ganun mo si wala na magupa pagbuan mag. Tama na pagtuni upuan. Piskan view ani oy. Kana pun sing kagawad. Okay. Mao man nagkuan. Naay Galingan. galingan. Wa na di kay lingaw madto kay wa mo magtagay-tagay tay. Sa usay kay Yan yung masalumi daw wala lagi kay busy ko kay nang Magtagay mo ginagmay. Tanda na. ha? Eh kay yung bisita kay ka pa in. Ganyang bunta kay magtagay ta. Yung Ginagmasalumi salumi di ko no. Adto tay kay gali ko ulit pud mi. Uli kay sugo. Duha man sa at ko an. Chadi. Sadi. Sita kung ko no chadi oy. Di na mo magtagay-tagay kay aron nila ma. Nalagi. Pagkanta ra na sila ti. Ade man ka pud high blood. Ang manghagite nag sa magkanta ta. Adi sa ganda wa man pero man ako kanta-kanta ginang bunta. Mumay ang exercise na. Mao ba? Di palit man na ng kalang-kalang para naman ma-exercise para exercise. Ari kanta-kanta. Bago ko muna. Exercise sa Baliling kanta-kanta. na katong naikwal ang baliling sa katong is badis na kay tuig mo tuig ikuan ni dad. Nga naging tao kaya Maabot gud tayo nga na ang panahon na. pwede ka magpali muagi yun. Mao. Mao lagi. Mao day mo, maabot naman ta ana tay. Mga o. Nga ni idara. Nagkakuan pa kasi ang baling ito sentral. Na, kita gauban. Daga pa ka na tao. Daga pa. Kaya nakalimutan mang kunin. Di na dito. Klaro pa kayo nakalimutan yung kunin mo. Kung hindi di pagkuali mo. Siya mo ibaging ako. Di man ko tiglaag ane. Di mo pala lagi ako. Siglaag pa. Di mo nisali nga. Halos kada simana di mo sipkat. Ay, isa ka adlaw mo ari na rin siya. Di, duha. Mao nang Kay- kuan. Lingaw-lingaw. Mao lagi. Kita atong magbaling adto. Mabibo na mga tuti kay manguli na tong taga. Daghan na, hapit naman. Ikit po muli ha, na zero. Daghan manguli ron. Dali, hapit na 24. Unsa Sana na? ibaw anti ko na ron ni si Utso. Mapon 19 na na. Kuan og mapon Domingo. Ug mapon Happy Father's Day. Oh, happy Father's Day umatay araw sa mga Araw sa mga tatay. Ugma. Ug mapon Domingo Father's Day. Ay say, nasa Antidura. Happy Father's Day. Ay, Lisa, kumusta? Siksiha bay. Ay, di sagi kan day. Gikan ko to nang nanindag ko an. Dari ko sa Wow, di Ay, ay. sa di ba personal collection. Ikaw ba Anan, mo te? kuha na kong salumi. Itong salumi dyan ko. Ikaw ba mo ko ra? Ako ra. Ni hara ka. Tagtaod na po. Tawad na po gapuan na gisi. Nakuan ko kay maglaag ko ani. Ang ginin sa tatay ug Happy Father's Day. Inatatay happy Father's Day. Father's Day ug mapuhon. Kuan mo na to. Araw sa mga tatay. Tatay, anja Araw kanang sa mga tatay. Ugma. mapuhon. Makohon. Ug Mayo, araw sa mga nanay. Father's Day. Ug mapuhon, araw sa mga tatay. Suri ba nag may ujo. Ay, siya mo may kuha na nagbakong bibutakan mo ka na araw. Adlaw. Dugay ra man na. Mao na. Mo na po ikuan. Anja tay kay kanang mo greet ko nimo og Happy Father's Day para og mapuhon. Ikaw greet day. No, tatay. Happy Father's Day. Advance happy Father's Day tay. Kana. Ih. Pila na imong edad ron tay? Utsintay
Dos. Uy, inday. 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 Tingkuranan ni Muti. 82 na ka? 82. 82? Utsinta. Lagi, bata pa. Bata. Ato sa ano? Aksyon ako katumba. Ha? Tay, pila ba kabuk imong anak? Aron, pila ka buok mong anak? Pito ba siguro? Pito. Pito. Pila na namin nyo? Sige. Pila na yung anak mo namin nyo? Ano? Ano? Anong bari mo na? Alam yung mga kaywa alas baliling namatay man. Oo. Kanang baliling. Pero si Kuano, Joseph eh. Sa to pa unam ng anak. Unang namin nabili. Pito tanan. Pito tanan. Kanang pito nimo ka anak tay, unsa man na napud kay paborito. Ha? Naba kay favoritism. Wa. Pinanggan mo tanan. Angay kay may nada ka lang na pinalabon. Ibig lang tilgi. Kon makita ka. Rag di laman. Ana. Pinangga day tanan tay, way May pabor-pabor. pabor-pabor, patas tanan. Patas tanan. Anja ko antay kanang naay unsa may mo ikasulti sa imong pagkaamahan. Kuan gajud katay kanang unsa man ka stricto ka. Stricto mo ko. Daan mo kinabata mo ni stricto. Ato central pa ko ni balik. Stricto no muna ako yun. Mao di ay ni. Anja sani may imo tay ug kuan dugay muli latos igana. Ha? Sa unang panahon maglatos ka mo latoson nimo. Ang mga bata maglaan. Ah, Muli na ko. ah. Wa na diha karero. Serbato, wait, kabuang diyang panagal. Di makurat, malatos. Pero kaning duha tay kani buutan ni. Kani. Nya. Ako sa una, di mo kubutan. Gago natin. Jago na Tay, una. karing duha buutan ni. Kani, buutan ba ni? Mga baji, way ko at mga baji. Ako sa una gamay ko, lagan ko sa una. Ang mga laki mo kuan. Bitaw na. May maguan. Kuan pud tay kanang naay. Kuan tay kanang naay kanang wa ba pud kay kahiubos sa imong mga anak unsa man pinangga man nimo tanan. Kinsa? Imong mga anak pinangga man nimo tanan, wa ba pud makasakit nimo sa imong kuan dire. Ana ako'y sakit pero di lang ileum lang nimo. Bitaw na. Kay sa ngalan sa Panginoon, adyaw ikuan puggilang ng imong kuan. Bitaw na. Kay problema. San kay mga anak man na. Anak mo na nimo. Mao, pinangga gajud. Bitaw. Magpasensya ka. Bisag labyan ng sakit sa imong dughan. Kumikang imong anak man. Sige. Mao. Muhila ka na lang sa tago. Bitaw. Hila mo sa bugat. Kanang wa ka at tawan. Mm. Ato ko maghila ko. Bitaw na. Sa imong pagkaabana, mag-ihap kag 1 to 10, pila imong grado? Ha? Sa imong pagkabana, Ah, sa ratio nga 1 to 10, unsay number nimo? 1 ba ka? 10 ba ka? Buutan ba kang pagkabana? 9? ano pa ko may buutan? Di pa ko may buutan. Kalabang katamtaman man nga ka. Sa to pa sa napo 5 ka. 5 5 ka katanga numero 5. Di man mahimog. Imong kuan imong pamilya. Bitaw. Pero sa pagsuporta nimo sa imuhang pamilya, unsa may imuhang kuan? Unsa imuhang grado? Mientras na imong ikasaporta, musuporta ka. Bitaw na. Kung wa ni, ano siya mawa man sa panimo. Bitaw. Pusoy man. Pero- Utang naman ta. Pero buutan man imong mga anak. Awa may ko sa mga anak ang di alam ko na kining mga apo. Unay lahi na ko sa mga apo. Pao lagi kay lahi na may mga batan-on karon. Lahi nito lahi. Lahi na Wala wala kay nga kag imong mga apo, unsa may Atong tawgon di mo tingog. Dahil siyang anak ka rin. Basta giwapol ka dungog. Kada ko.
Makantingag. Na si Chas ni kasi sila may gain. Ang bata kaya na natural iya kaya natural na ngakuan. Di pa mo tingog ba? Liwat sa isang papa. Nga di hinanggan. Urungon. Liwat pa na yung pa. Hilumon po. Lamon. Ako nakasabot sa lapok ko. Bata man. Bitaw na. Tay, unsa may mo ikatambag sa mga magtiadyon karon? Unsa imong ikatambag bahin sa kaminjoon? Tayo lang kami diyan. Oh, unsa may ikatambag nimo? Ay, Diyos, sinaptan na yun. Number one. Number 1 dyan ang sinaptanay. Sinaptan na yun. Huwag namang rin kasakit ni mo. Ikaw naman sa imo ng mga ayom-ayomon ba mo ka na pati hindi mo ipadaka. Sabot-sabutan na gunin nila. Bita. Unsa og naay manggiaway, di magkasinabot, Away sa. mag-away sa igsuon, unsa may kasulti nimo? Mag-away-away magdyan na igsuon. Naamang gad, di ba nakalikad dyan? Ay, mong bunyagan. Hili mo na mo diya. Away-away. Ingala. Bitaw. Ingala ako. Bunyag ko. Bitaw. Maadya na. Bino mo eh. Nilan. Paminaw ng. Kami na mo. Musinggit ng. Minagko ng. Tay, kung buhi pa ron si nanay, unsa may mong ikasulti? Asa. O buhi pa ron si Jaba? Si nanay ba? O buhi Ako pa yung ron? to. Ang nanay. Unsa may ikasulti ni? Si Mama Si Mama Nita ba? O, Ah, si Nita. o buhi pa karon, unsa Unsa may may mga kasulti ikasulti nimo? nimo? Uwi pa si Daron. Salamat ko kay. Siya masinaptanin. Swerte ka sa imong asawa. Di kaya tumo. Di tumo balinga nga na. Asya nga. Sabat. Ka na. Di tumuting. Lakal to. Ato mo padaplin. Padaplin at kanya alam ko ng kataw ka nag. Kuha na rin. Ingana ba? Ano paano siyang Love to nimo. Gimahal gid to nimo si Ja. mahal mo kay asawa man. Tukas lang yun. Ja, lahin pa yaho katong sa panahon nga diha pa kay baling. Katong ba diha yung balingan ba daris kuan merkado. Diha asa na to ngano na nawa man to si Ja. Si? Katong balingan nimo ba? Diha man kay Di balingan. bawalan mo ko. Ah. Diyan na ko sa kapisiris. Bawalan ng baling karon sa among kuan. Ah, Nga mo ka na. Awa, nagdugduban na. mao day nawa to na. Oh, nawa. Sa mga, di naman madawat, di naman magamit ni mo kay, kung ano, di dugduban. Lami ra ba to na? Kay daghang maka panadto. Hibawal naman, tibo. Pilipinas, maghibawal. Mao day ito nga nawa si Ja. Ayan. Mao lagi. Hibawal. Close na. Anyway, ikuha na ba? Kanan Stop tayo. manakog kuan. Tay, salamat ha kay Oh. kaya ha kang gi-interview unsa ni tubag pagka sa mga pangutana. Dahang salamat. Kinsa ba imong kuan? Unsa ba imong ikasulti sa tanan? Tambag kada mong imong mga pagumangkon, mga apo. Salamat sa imong kung siya nga na, Bisita, bisita o gadaka. pag-video, Kung anong, siya nga na, video, Eh, video. nga inyong hindi, kung ano, Makakita ra ka ani ha tan-aw sa YouTube. salamat ka din. Anda unsa pa? Ipakuan si Chas ni Manang. Unsa pa mo ikasulti tambag namong tanan? O ang imong bana, pag sinaptan na ilma mo, anya mo pag away-away, wala akong tambag kay mo importante ka na. Kini magtiayong ta. Kini sige lalis-lalis. Panginim ka na. Di mo asenso at yung pamudyo. Mao jud. Kinsa may imong istorya na i-shout out ko no pag para kang kinsa na. Si Charlie Chadin. Asa man na. Shout out. Kinsaingan para asa na kinsaingan. Kinsaingan kuno na nang Imong giingnan imong giingnan nga. particular kinsa para asa na. Pag sinabtanay mo magtiayon. Tanay Nga mo. magtiayon nga magsinabtanay mo. I-shout out ba ikuan nimo kinsa nang Kitang tanan. May ang tanan kay. Abi na kinsa magtingan.
Iyak di mo angkel nga mo ka na. Ah! Ay, di palabon. Kaya mo ka na. Di palabon mo. Tanan. Naba kay gustong nga sampiton, shout out sa shout out. Hi to kinsa? Salex baby kinsa ba? Ay, Hi to kinsa? Ay. Kung siya gusto ko sa buhay. Kinsa imong i-mention nga ngan. Eh, Makuan man eh, sana matanaw man eh. Magtanaw Magtanaw man eh ato sa Manila. Ina. Kinsa man imong maigsoon, mga pagumangkon tay. Oh, ganag. Ay, pangamusta mo din. Pangamusta ni kinsa? May wala ko kasabot. Kadamugti. Wala ka din. Ang daari mo yun. Imong mga igsoon sa Manila, makadungag man sila ni, makakita mga. Nakakita ba sila? Makakita ni mga Ah, pagumangkon. si Alok. Alok. Kinsa pa? Marlon. Kinsa pa? Kasi ba ikso ng Shout uban? out. Kalimut. Kalimot na. Kasi ba ikso ng uban sa Manila? Tilinda. Katong sa Surigao. Shout out ko sa Si isuon Alok niya na si Ina. Shout out ko sa isuon niya si Linda. Lina Surigao. Surigao ba di ka? Surigao. Bisang asa, ma. Bisang asa lagi. Tibok Ah, kalibutan. Surigao. Tibok kalibutan, ma'am. Abot Amerika, Ug galing si Plinia. Pilinia. Iniya tay shout out tanan Bernardo siya. Pilinia. Ay, kumusta ina? Ina ba ana ato ba na? Tay shout out ina ina. Ina. Shout Shout out. Ato ba ato ba? Linya! Linya. Linya! Shout out. Shout out ina, shout out. Shout out ina. Kabuangan yung sa tatay, naingat yan. Si... Nagtikuan ang nesa ganun na. Nalagi naglibo. Nahala. Dabaw. Okay ra. Salamat tay ha. Salamat. Salamat. Diba? Salamat. Grasing. Ang Kasing ko na sa patay Dabaw. naman. Yung mga anak. Iyang anak si Dodong. Si Tata. Tata. Imong kanya ko. pagumangkon. Mauna na. Oh, pumagi pagumangkon. Si Gaga. Napay Gaga. Siya Kung Tiyayang. bakasyon sila karong tuig. Adso, parang magkita-kita ari. Oh, reunion. Reunion. Wala do ko si Apilin, si Auntie Angel. Pero paano mo na kag luto? Kaya, good. Di arami kay. Kaya lagi parang mudaog. Di siya pagtaya ni mo. Daog ko. Di ka mo taya. Kumanami guys ang pangutana ni ang bisita si Tay Orhe. Salamat. Salamat sa pagtan-aw sa akong vlog. Mayong adlaw, mayong hapon sa tanan. God bless.